kaning bakbak nga atong kuha, among kuha. Ug ana ra respeto anay lang ta. Nagmayon lang kuha ilang palabian. Rain may cry feet, torn anxiety. Pakong karon kinabot man jud mo magampo sa propeta. Katong kabalo mong oros, kung oros mo katong di kabalo, di kay mong oros ayo lang pod ako lang kabalo mong oros. Oh, hinaot lang pug ko. May katong mga bisita, respeto lang pud ano sa birthday sa ato ang amigo na si Kim Kim. Hinaot lang pug ko nga gamay ra magini among nahanda among nasulan bakbak. Hinaot lang pug ko nga respeto lang pud ta, ginagmayon lang pud yung kuha. Ang kakapal na mukha nyo. Hinaot lang po ko nga respeto po mo sa atong amigo kung iyang birthday karon nga siya atong gusto una ang bakbak atong kuha among kuha. Ug ana ra respeto anay lang ta. Nagmayon lang kuha ilang palabian. Itong siguroon kanay yung tagbalay o kanay nag-adlawan.